nga lubok. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Kay ang sampinit dili man mamungag ubas ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamunga og maayong bunga apan ang punuan nga masakiton dili makabunga mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Sama nga ang masakiton nga punuan dili mamungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Verse 20, busa mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, daghan kayong salamat o Dios nga hangtod karong adlaw buhi pa kami. Og salamat sa gasa sa gininhawa nga amo pag naangkon. Salamat Lord sa tibuok semana nga ikaw nagahatag sa tanan namo nga gikinahanglan. Og karon o Dios nagauli kami mga pagsimba og mga pagpasalamat. Nagaampo usab kami nga ang imong mga pulong Ginoo padayon nga magtudlo kanamo, magpalig-on og maghimo sa among mga kinabuhi nga mga mabungahon. Diretso nga mga pagbadlong mga among gikinahanglan, pagtudlo og pagtulid sa among mga pagkinabuhi Ginoo. Salamat Lord na bisag asa maabot ning mensahe mamuhat kini sumala sa imong mga pulong nga nagsulting di mo balik nimo ang imong mga pulong nga kawang. Salamat nining tanan Lord nga walay mga kasing-kasing nga tunokon, bantok or batuon. Himua nga ang among mga kasing-kasing maayo nga tamnanan sa imong mga mensahe. Lord, ang among mga nakatunan makit-an sa among mga pagkinabuhi Ginoo. Among pag-ampo nga kung mo bulag gani kami, musubay kami og dalan nga dili nimo gusto. Badlungon mo kami dayon Ginoo. Salamat kayo sa imong paghigugma og pagpakabana kanamo og salamat sa pag-angkon nga imo naming mga anak. Among pag-ampo nga kining langit nun nga kaalam amo gyung maangkon ni ining maong kabuntagon. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan maingon. Amen. Amen. Ang mga mensahe karon nga atong pamalandungan mga igsoon, usa lang ni siya kapulong nag-ingon diha pagbantay. Kutob sa maabot nimo, hikapa siya kablita ba nga naa inang pagbantay. Tanan nga maabot nimo, dali inang pagbantay. No? So, napoy uban nga nakabantay na pero di gyud mulikay. Amen? Kanang nakadungog, nakaswali, natudluan na ka, di gyapon ka mulikay anang buhata, mao na sila ang mga taong nakabantay na pero di mulikay. No? So, kinahanglan tang magbantay mga igsoon. Ang tanang tao naghuna-huna og seguridad sa kinabuhi. Ang ato ang kining na ang sa tawagan na nila mga taga health office sa Cortes. Sahay musuroy na sila ang DOH, ang Department of Health, unsa na siya? Organization. Musuroy na sila, organization? Ha? Musuroy na sila, unya ingnon nila nga, siguro ang inyong mga container, mga kanal, mga unsa pa na diha, walay tubig nga nakaimbak, nga walay sarado. Tungod kay, dako kayo og treat ang dengue. Na? Unya ari po ka sa kining BFP, BFP. Moingon na sila nga ang inyong mga plangka i-off jud na siguro ang dili mag-overload, walay mga short circuits, walay mga kandila nga mabiyaan kay sigurado gyud na nga naisunog. Tanan halos magpasidaan kita mga ginikanan. Pasidaan nato, kabalo mo? Blessing sa Ginoo ning ang atong mga anak, mga pangos ng magmotor-motor.
Kay di gyud na sila magkat-on bisag insaon nimong ingong pagpahinay ra, pag-ayo-ayo, kung di na mapangos. Kay ana man ta magkat-on God og makatilaw na tag kasakitan. So ino ni mga anak, pag hinahinay lang in tawon, pagbantay sa mga kihat, kanang mo ingana nimo. Daghan kag bantayan. Nganuman tungod kay naguna-una tag seguridad sa kinabuhi mga igsoon. And kung kita nga ginikanan or kita nga mga katauhan sa Dios, naghuna-una tag seguridad sa atong mga minahal, labaw ang Dios nga naghuna-unag seguridad para nato. Gusto si Lord nga i-secure ta, i-safety ta. Mao na nga naghatag siya og mga paagi, mga pamalaod aron ta ma-safety. In fact, gihatag ni Lord ang balaod ngadto sa mga Israelita aron sila proteksyonan. Nakuha na to? Giingon diha nga no one is above the law. Bisan ang presidente ilalom siya sa balaod. Ambot lang og napabatay balaod karon. Kaning nahitabo ro sa atong nasod mura na magway balaod. Wanay sila nga nagpatuman sa balaod, sila pod ang nagsupak sa balaod, arang lisuda kayo no. So, nganuman tungod kay ang balaod maoy magproteksyon sa tawo. For example, mubasa kag Book of Leviticus sa chapter 11, makita nimo diha ang tanan nga dili pwedeng kaunon sa tawo. Dili pwedeng kaunon. Nganuman, wala gi-explain ni Lord nga kung mukaon mo aning walay mga himbis, walay mga ikog, sayo mong mga matay, kanseron mo, walay mga kapay, wala na gi-explain. Pero kining pagtuon sa sensya or sa science o sa Bible nagtugma, mao daing di ipakaon. Tungod kay kining walay mga himbis nagkolekta og grabing daghanang mercury nga maoy mo boost pag-ayo mo sa cancer sa mga hubag-hubag og unsa pay naa nimong bukol-bukol nimo. Muna na diha ang balaod. Karon ang ubang sikta gihimo nilang kana nga balaod nga doktrina nga kung mukaon ka na makasala ka maimpyerno. Because out of context wala nagtuon sa unsay pinakagisgutan. They are about to enter the promised land. O gusto ni Lord nga ang iyang gisaad, maangkon nila o magmalipayon pod sila nga taas ang ilang kinabuhing i-enjoy ang gihatag sa Ginoo nila. Ma-enjoy ka kung mubo rin mong kinabuhi, masakiton pag ka. So tagaan kag balaod, kay ang balaod mo protect nimo ayaw kaon ani. And then kabahin sa kaminyoon, ihatag na pog balaod si Lord, nga dili mo pwedeng makigminyo og mga wala may tuo nako, wala nakailan nako munang Israelite, magminyo ra gyud Israelite. Di pareha mga Kristohanon sa Lourdes nga mga Kristohanon mangitag gyud di magtotoo. Nganong gusto man ni Lord nga parehong magtotoo, naghatag siya balaod nga pareho mong naay ligon nga pagtuos Ginoo, pareho mong anak sa Dios. Because gusto ni Lord nga ang atong i-produce nga generation ngadto sa itong mga kanakan hangtod sa kaliwatan nag-ila, nagtahod og nagsimba sa Dios. Ang imong culture nga ipasunod nimo sa anak, Bible study, prayer meeting, mga alawiton para sa Ginoo, nagminyo man kag di magtotoo, di ang iyang ipasunod manok, baraha, sugal. Kabalo mo mga igsoon, di na ko mamadlong ninyo no. Ama mo Biblia, basahan ninyo na ikinabuhi kung unsay gisulti diha, okay na kayo ka diha. Praise God. Kung gisugo mo sa Ginoo hala pagkanunay og tagay, di na ko mamadlong ana. Kung gisugo mo sa Ginoo na magsige na lang sinayaway na lang magtiniktukay des kalibutan, di ko mamadlong ana. Gisugo mo ka mo sa Ginoo ana. O gisugo sad mo sa Ginoo nga manglibak, sa padayunan ninyo. Tagay kog bersikulo be. Mateo 6:33, libak ka ang imong silingan. Grabihan na no? Kung gisugo mo sa Ginoo ana, dili ko manghilabot ana. Pero kabalo mo kung say unfair? Unfair kayo. Dili makiangayon ta nga mga anak sa Dios. Ngano man? Tagaan mo na kog sample.
Sulayin ninyo og tan-aw tong inyong gipost sa Facebook or sa Reels. Di ba grabe kayo mga muingana dito? Grabe kayo mga musayaw. Pero anhi mo church, nganong mura mo gipang ugbok? So unfair na siya. Si Lord may mga balaod siya diring gihatag. Daghan pa ni nga mga balaod. Ang balaod mo protect sa atoa. Now listen to this. Nganong wala man kay protection because wa ka kabalog unsay balaod. In fact, pag kitang tanan kahibalo sa customs sa atong nasod, sa balaod sa atong nasod, sa institution, tanan nga mga institution, may igsuon naman yung mga balaod. Kung kabalo ka ana, inig magka problema, wala na ka nang inanglag, lawyer, mo gasto ka, mo bayad ka. Kay suwito ka sa nang balaod. So ang balaod nagprotect sa imong katungod. And then, ang pinaka paagi nga giingnan kang pagbantay kamo, pagbantay, ang kanang word nga pagbantay is dapat naakay nasayran. Preparado ka. Imagine na rago ng dugay na kang Kristohanon unya maka-encounter kag kana bitang mga debatidor. Intawon luuya kaayo. Maglisod og unsay itubag, maglisod og unsay isulti kay wala nasayod sa balaod, kay wala magbantay sa kaugalingon. Kung disiplinado ka mga pagkatawo, lisod man gyud ang usa ka oras lang, pero at least ba naman sa usa ka adlaw duha lang ka oras nga nakagunit kag cellphone. Pero wa man kay discipline. Bisag na sa eskwelahan, di man pwedeng mabuyan ang cellphone. Kami dito sa Bible School, bawal ang cellphone dito. Maka-cellphone na sila mamauli na. Ang problema sa uban, magtago po og cellphone. Bible School na ganina, napay bakakon. Magtago og cellphone. Na? Yakin na bang tago-tago, mga igsoon, latuson, gina. So, ngano man na, kay protection po na nila, dili man guna sila makafocus kung naay makaagaw sila. So butangag rules. Butangan og rules. Unya moingon mo, pastor, sa Bible School walay mabuntes. Oy, naay matres sila dito. Munang ingnon sila di pwedeng uyab nya kay magtuman man. Ug ato po na silang pugson, mo apil man ang ginikanan og rebelde. Di unsa man na to. So dapat ang balaod siya, sabton nga kini nga balaod, protection ni sa ato manalipod ni sa ato Unya kung wala sila, dili gini sila makabantay. Kaya man sila kay balo. May raman kag, hoy! Nganong nisulod ka sa akong yuta? Wa ka nakabutang, no trespassing. Nya kay wa man kay balaod, kay wa man kagabantay, wa man kagabasa, may raman kag, sir, sa amo ang di pagyan abungan magkagingking sa kawayan. Unya kay ignorance of the law excuses no one man. So dapat makaibaog yun ta. Ano yung si Lord? Pagbantay. Now, lisod kayo kag ila. Paminaw og ayo. Maglisod yung kag ila sa usa ka tawo kung dili mo magkauban. Unang-una, magsugod ta sa atong kaugalingon. Ikaw mismo, wa ka kailag kinsag yun ka. Because ang imo lang daang suot, di na ikaw. Maunag Korean nga nagsayaw-sayaw. Tanawa ko na imo suot. Ikaw na? Di na ikaw. Nya karon, ang imong mga practice, ang imong culture, di lagi na ikaw. Amen? Na bago orang nilabay ito, sa to, buwan ng wika. Hala, buwan ng wika, ga-crop top. Grabe, buwan ng wika, gani. Lisod na kayo na. Unya magsuot na naman tag Pilipiniana attire kung buwan ng wika. Di ba? Nakasagaran na itong suot, dili na kita. Tanawan na yung mga jersey, pati ako Inyo ng apelyido? Dili. Ka Harden, ka James, ka Corey. Kay dili na ni kita. Sa atong kaugalingon mga igsoon, wala na gani gyud ta nakaila. Ato ta sa ato isig katawo. Sa mga batanon, do you think pag nag-uyab mo or classmate mo nagkaila na gyud mo ayo?
Pastor, 40 years naming uyab. Di ko mo to ang nagkaila mo. Because adto ra mo mag-ila unya kung mag-usa na mo higdaanan, di siya maligo. Natural na siya pag nag-date mo, mag-toothbrush o magpahumot. Pero magkuyog na unya mo, diha na ni mo mahibawan. Maglaway pa daig matulog. Unya, maligo, ibilin ra ang, di ra ba yung kumulimit o istorya, ipangbilin ra ang mga hirmintang gagmay sa CR. Magkaligo. Manglabay. Amen? Kung ikaw, naaman yung kausawa, kung ikaw, kung nakaila ka na ako, malamang di ikaw minyuan. Naapa mo? And, dili pwedeng musalig ka sa tawang wa ka nakaila. Di ba? Mubita ng mangutang kag motor si Ayon kag Ayo. Nya na pay kumiker. Tagadiin ka ingon ana unsa imong trabaho, pila imong sweldo. Kay siguruon nila ilhon kanila og makaya ba nimo kay base niya pagkuha nimong motor na wala kag galit. After 10 years na maligya na kag motor. So ilhon ka, mga apply kag trabaho na tanan. Ilhon gyud kanila, interviewon gyud kanila. Mangutang ka, ilhon gyud ka. Amen? Masuko ra bag di pa utangon. Nga nailhan naman kasi yung barangay nga di kang bayad. Ano po ka masuko? So dili na ka mo salig sa tao kung wa ka nakaila pag-ayo. Now, ang atong baba nagsalig sa Ginoo. Pero ang atong kasing-kasing kung pagsalig isgutan sa 100 to aras 1%. Sa 100%, 1% ra. Ngano man, di man ka makasalig sa usa ka tawo or sa kinsa nga Dios na kung imo ra siyang nakauban og Domingo alas 10 sa buntag hangtod alas 11. Sa laing adlaw di naman ka mobasa, di na nimo siya kauban. Saan nimo pagsalig ana? Nakuha na to mga igsoon. Sa inyong panimalay kanunay nimo madungog tingog sa imong papa, tingog sa imong mama. Pero, kung maglagyo na mo og ayo mga igsoon, bisag wa ka nakakita, inig panawag, ana, hello anak, kumusta man ka? Kaila, gyapon ka, kay dugay kaayo nimong na familiar iyang tingog. Dagan na to, dire, wa pag kaila sa Diyos, dugay na kaig sinimba. Why? Di mong yun mabasa sa Biblia, bisag inong basaha. Sa umaabot nga panahon, ang pulong sa Ginoo may nagligo, nagluwas, nagpanalangin, gipanalanginan ka sa Diyos, gisecure niya iyang kinabuhi, nahimo kang mabinantayon tungod sa kaalam nga gihatag sa Lord sa atoa, pero kay duwa man nato, gibaliwala man nato. So nay gamiton si Lord nga mawali mo tudlo mo pasabot. Ang problema kay og mawalihan ta, mga igo ta, mga suko pud ta. Guna-una na dayon asa kung simbahan mo adto ha. Ayon ang adto lang simbahan, pagtukod og simbahan. Paminaw gyud og ayo tungod kay gusto man tag seguridad ani nga kinabuhi. Gusto man tag secure. Ganahan kang mahimong malinawon kinabuhi, then pagpuyo sa unsay gisultis pulong sa Ginoo. Gusto kag imong dungog hinlo, then og unsay gisultis pulong sa Ginoo, may ikinabuhi. Now listen to this. Ingon si Lord sa verse 15. Ato na tanaw Matthew 7 verse 15. Pagbantay kamo nga sa mga mini nga mga propeta. Dili lang ni mga mini nga propeta. Mini nga mga higala, mini nga mga magtutudlo, mini nga mga Kristohanon. Kabalo mo mga igsoon, dunay pare. Di na ko ni siya panganlan, pero kaila man tingali mo. Kada niya wali, wag yun na siya gawali nga malig-on ang katawhan, mahigugmas Ginoo, magmasinugtanos Ginoo, magpapaubsanon ang katawan. Wa na siya gawali ingana. Iyang gitudluan ang katawhan sa pagdumot. Gitudluan niya ang katawhan na dili mo higugma sa ilang isig katao. Kanunay niyang iwali ng kana sila mga pike, kana sila mga sulpot. Nya ikaw po bitaw no, basin po di ay. Bisan pag sige kag ingon kana sila pike, ikaw may
Makita man sa mga tao, ikaw sige kag ingog piki nya ang imong gisimba kay mahugan ni og Jimilina og kanang tinuod nga Dios may atong simbahon arong matinuod po kang simbahan, matinuod po kang tawo nga gasimba sa Ginoo. Di kay sige ra panghukom sa uban, piki. Amen? Nagwali po na siya nga, oy, kanang mga laeg kuan, moadto sa inyoha maghatod og bugas. Ngano po day po og maghatod po mog inyo? Magbuot day mo na sila panalangin o niya ilang i-share, di ba? Amen? Di man po na ila, hinatag mo na sa Ginoo. Magkuha na to. Ang kitang tanan, magbantay ta kay babad na kayo ta sa social media, wala gay basa-basas pulong sa Ginoo. Napay magbasas pulong sa Ginoo nga, basta ra gyud kinakabasa kay pangutanon day ta ni pastor. At least natay ikaingong, yes, 1 chapter a day. Pangutana unsa may imong gibasa. Now, kining taong mabinantayon, iyang sasihon ang pulong sa Dios unya alerto si ane. Magkinabuhi guni siya kung sa gisulti ane. So dili lang ni ikaw apel ko ani nga tudluan karon. Magbantay kamo sa mga mini nga propeta. Kamong mga estudyante, high school, senior high, college, na ay mga mini nga mga kunyari mahigugmaon. Tinuod ng nahigugma nimo di na manglantaw og laing kasayaw-sayaw diha sa Facebook. Someday hilakan na nimo kadi man ka maminaw tan-awa. Nya mo anha sila kaninyo murag mga karniro labuutan kayo siya pastor bahala ka diha mas buutan pa siya nimo. Nganaon ka? Sinan ka karniro ba ya? Kinsa man ninyo na ninguha dire o nya mag-open yung date nangutot dayon ka. Kinsa ninyo dire? Magpagudsyat gyud kag taman wala gyud kay ipakita nga bisag gamay na lang bikil na nang imong gipaninguha. Di ba? Amen? Munang ningon ang Bible murag karniro. Although naghisgot na kabahin sa mga magwalali, magtudlo, nga ilang lihison ang tao, ipahimulag nila sa Ginoo. Gawas lang ani mga taong ilang gihuna-una nga ang relihiyon mo ay Ginoo. Kadi gina sila gustong mahimulag ang tao sa relihiyon. Bahala na lang ang tao mapuyo sa sala, basta di mahimulag sa relihiyon. Pero ang Bible, ang gitudlo gyud nga di ta mahimulag ni Kristo kay siya ang punuan kita ang sanga. Nabisag igsuon mo pag mobalhin kag laing simbahan, siguro gyud ka ingno nakagpike, sulpot, kulto, tanan. Unya sama sila sa karniro. Usa may kinaiyas karniro mapaubsanon. Imo ganin ning dalog ihawan, di ganin ni manungag. Og imo ning alutan, magpuyo ra guni siya hangtod nga maupaw siya tanan. Kanang imong tupihan ni siya. Now, dunay mga tawo, mga nagbusiness sila, namuhi sila karnero, dili aron karnihon, kundi ang buhok. Kay mao man ay trading gyud kanang i-trade himuog mga jacket sa mga bugnaw nga mga nasod. Mao man ay ipailawom sa mga panapton. Mo na ilang business. Nga inig tupi na nila, inig kuha sa balibos karnero. Ang karnero maghigda ra gyud siya, di gyud mo lihok. Buutan kayo. Di ba ka na imong bana kinabuutan na atong nanguyab ni mo. Tama? Hoy mga asawa, pangangkon mo ba? Yung mga asawa, arang buutan na. Yung kay katong, nasa man itong akong mami? Ay, wala man. Ako na siyang pahinumduman, kabalo ka, katong dito pa ta sa kuan sa una, arang buutan na ka atong time. Ingana bitaw, karniro. Anya, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Ang kuno nato ni be. Mapaubsanon kunuhay. Pero grabe dai kayo ang garbo. Nya kini bang garbo dili ta kakita ani sa tong kaugalingon, ang lain mo'y makakita ani. Nya mailhan ninyo sila sa ilang mga binuhatan kay ang sampinit dili man mamungag ubas og ang kahadyapa dili usab mamungag igos. Now, kining bunga seasonal ni. Di na ingong tanang bulan, tanang adlaw na ang bunga. Nga pagkuha nimo sa hinog, doon na napoy bulak, arong mahimong putot o mamunga. Dili ingon ana. Seasonal ni siya. And that is why ayaw i-justify nga pastor, buutal lagi kaayo siya pastor. Unya okay ra mo po niya pastor ug akong invite ton sa church.
ayaw lagi na i-justify. Ayaw lagi na i-justify kay someday inigkita nimo sa bunga. Kanang masamad ka unya asinan pag yun. Magkauban na unya mo unya kikining bayi mga igsoon sa unang adlaw sa kaminyoon o sa unang simanang magsabak siya. Nana siya mga pamation sa lawas nga di siya kasabot nga ganahan siyang magsigirag hilak. Unya gusto niyang mag-inusara pero biyaan masuko. Inga na ba di masabtan? Di ba mga babae? Mamay mo, uyo na ko, Joy. Di ba? Na yung mga season ngayon ana. Nya kung laki ka nga, di ka kasabot, rabo ka kayo, iuli noon ka na ako. No? So, karon lang mga, itong niaging simana, ka-counseling may kabahin ana, kay pastor, di na ko kasabot niya. Akong giingnan, ikaw mo'y problemadong tawo. Ikaw mo'y angayang sabton. That is why, dito sa Korea, ang mga Christian churches dito, before ang kaminyoon, kanang duha, doon na sila'y klase. Ang lalaki o ang babaye, doon na sila'y klase. Magklase sila once a week. Unya, 64 ka meetings na siya. Unya, napay sunod ana. Then, usa pa na sila minyoon. Kay pasabtundaan sila sa ilahang mga obligasyon. Unsay kinaiya sa babae, unsay kinaiya sa lalaki. Amen? Nya kabalo mo, paminaw mo, inigkasal na, wag kita kasabot. Iguratang mo ingong till death do us part. Pero wag kita kasabot. Dapat unta nakaila kag ayo, nasabtan nimo ayo, natudluan ka, na counsel ka, na kahibaw gyud kang ingani ang umaabot, usa ka ni ingong till death do us part, I do. Di kay wa man nagbantay. Paghikap init, kanina lang ako pastor. Diretso na. So ningon diha mailhan ang sampinit dili man, no? Ang sampinit dili mamungag ubas, nya ang kadyapa dili usab mamungag igos. Verse 17. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Bisan pag unsaon nimo pa-pretend nga nindot lagi ka, inig-abot sa panahon muguwas gyud na kung kinsa ka. Munang dapat gyud unta nahibaw-an na nimong daan. Amen? O doon na yung mga kitaan nimo nga kanisiya, sanyawi, pailha sa Ginoo. Nya Lord, kung siya gyud ni Ginoo, himo nga una siyang mahigugman nimo. Di ba? Nindot gyud kay na mga igsoon, pero wala tagapugsanay dire, no? Kay wa man po ko kabalog unsay paagis Ginoo. Wa man ko kabalo ana. O nya ningon ang verse 18, dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit, sama nga ang masakiton, nga punuan dili makabungag maayong bunga. Always gyud na ninyong hinumduman mga igsoon. Nagaampo ko sa Ginoo nga ako ang mga anak or kamong mga atong kabataan, mga young people nato. Someday makakaplag unya silag partner nga pareho silang nahigugma sa Ginoo. Kay imagine na nagkuyog silang puro Kristohanon, magka problema gani unsa pa kaha kung dili Kristohanon. So si Lord naghatag og balaod sa mga Israelites sa time ni Ezra og ni Nehemiah, grabe gyud kayo. Pati mga gipauli gyud, iuli ng inyong mga asawa, pati mga anak ipakuyugan na nila. Hilak sila, sakita man, katuyuan na ninyo. Naapa mo, naminaw pa bata, amen? Verse 19, ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Putlon og isugnod sa kalayo. Verse 20, busa mailhan ninyo ang mga mini nga mga propeta pinaagi sa ilang bunga, binuhatan. Nya kay lagi ang problema, kay ang tao di pa mangguna magpakita sa iyang sungay. Taguan niya yang ikog. Ikog ba nga taas kay yang ikog ug pagi, dong ikog dinosaur. Iyan ang taguan. Taguan niya ang iyang balhibo, taguan niya ang iyang katong mga silik. Unsay tawag anang nas buko-buko sa buhaya nga mga nagmurag mga tunok. Taguan niya na. Pero moabot gyud ang panahon nga manggawas na, mo nang karon giingnan ka pagbantay. So ang atoang pasanginlan kanunay sa mga kasakitan o kadaot nga nag-abot sa kinabuhi ang Dios.
Pero ikaw kaniadto giingnan kang pagbantay. Giproteksyonan na kang daan ni Lord. O niya, ikaw mo'y nigawa sa iyang proteksyon, ikaw mo'y nigawa sa iyang pagtulunan, ikaw mo'y nigawa sa iyang pagbulutan, ikaw mo'y di gustong magpailalom sa mga pagtuon sa Ginoo, sa mga pulong sa pagtudlo. Dayon, pagresulta na, nganong gingani ko nimo, Lord? Amen? Ningon nagyo ko sa Ginoo arang dakuang panalangin o grasya, Lord. Because 417 di ay ang akong sugar. Wa man ko kabalo. So gapa-opera ko. Ingon sila, Pastor, naayog yun. Kasi mana ra gyud tong opera. Naukab pag yun ang duha ka kuko, naayo ra pod. Naghilakos Ginoo pagkabalo na ako kay imagine dako kayo ang grasya, Lord. Kay duha ka dagko, duha ka kuko gyud tong nangaukab. Nya niya pag-ioperahan na pod pagka dire. Dako ang grasya ni Lord. Diniingon ako sa Ginoo sukad karon ako ibaw nako. Di na gyud ko mo nang mag-prayer mi sa mga papa ingnon gyud ko nila i-diagnose na po ko na okay na pastor. Inom ra gud bisag gamay. Gamay ra man. Ingnon ko nila. Kana na da ang rice o tinapay nga akong gikaon na nay sugar. Imo pa jud kong gamay yun. Gamay ra gud. Asa man tos Gerson? Napa mo? Pagkabalo na ako, nangayo og pasaylos Ginoo. Di ka may umanong ginganim kuno ayaw. Pangayog pasaylos Ginoo nga wala ka na ayo na nahimong maayong pinayalan sa imong lawas. Sige ra man kag pamadlong nga nanaang nga palahubo ganini mga sigig panigarilyong nga daot ang mga baga, mga atay. Unya sa usa ka gatos ang namatay sa nila na astulo kay na disgrasya kay hubog. O pero ang namatay sa diabetes 300. Ala suyop gyapon. Amen. Nya pasangil na ba nato ning atong kasuko nga high blood kuno ta kabalo ka. Kung disiplinado ka bisag masuko ka di ka high blood. High blood, gugo pastor. High blood, yung kadaan. Napa mo, naminaw pa mo diha. Now, niingon diha, ang context nga gisgutan unsa mini nga mga propeta. Mayong gaytag propeta, supposedly mga alagad sa Ginoo, pero naaman po yung paingon-ingong alagad sa Ginoo. Pero dili di ay alagad di ay sa ilang kaugalingon nga naman dili sundon ang Dios ang ilang kaugalingon mo ilang gisunod. So ilang kaugalingon ilang gialagaran kay kung mag-alagad ka sa Dios unsay ang gusto mo may imong buhaton. So mini sa palain mga alagad kunuhay sa Ginoo pero ang ilang pagkinabuhi dili uyon sa kabubuto sa Ginoo. Now sa Old Testament sa paghatag sa balaod pinakalig-on nga nasod ang nasod sa Israel because tanan nga balaod nga naa nila nagprotect sa ilaha og naghatag og kaayuhan nila. Amen. Tanan nga balaod nga gihatag sa Ginoo. Sila ra ang nasod nga wala naghimog balaod gikan sa Congress. Kabalo mo? Problema na kaayo ning atong nasod. Ngano man? Naay nindot nga balaod di sundon, nya sigig pamanday og balaod nga di maayo. Diris buhol, kasulay ta. You know, ang tighimo di agbalaod mga igsoon, ang presidente, makahimo siya, ang Senate, makahimo og ang Congress. Nay mga balaod, nga mahimo sila. Resolution, niya ipas na aprobahan. Nay balaod. Sige sila himo og balaod. Then ang uban nga balaod, naghimo kadaot. Naaman tay gitawag og abuse. Nganong gitawag siya abuse kay naay natural use. O wala gamita sa natural nga paagi, di abused. So himo ang balaod. Ang problema sa balaod kay one-sided. Nganong dagan kayong successful karon nga mga engineer, doktor, abogada because ang ilang teacher kani adto mamunal og stick, manghapak og chalk og eraser. Padupahon sa plug full ibulad sa init. Nag-cut on sila. This time, sulayan nagbuhat. Unfair kayo ang balaod.
Gusto sa balaod, wala na disiplina. In fact, supak nas gitudlos Biblia ningon ang Bible dili makamatay ang bunal. That is why among papag mama malipay pag nahapakan mi. Oh, gilatos ka na. Sige. Ugma, latosan gyapon ka. Tiwasan pa kanako inig uli nimo. Malipay siya og latuson mis among teacher. Kung kamo Kristohanon mo, inyong anak na disiplina sa teacher, nya yawanon mo kinaiya dito sulong-sulong na yapan ka na ko kaldero teacher ha. Ay namog anhi oy. Kristohano naman ta. Kabalo ka nganong gibuhat na nila? Supposedly maulaw ka kay ikaw untay mo disiplina anang anak ka. Gawa siguro kung imong anak gihuktag pisi gipabitay sa blackboard. Himo-himog balaod. Daga na kayong balaod karon nga grabe gyud kaayo. Di ba? Og pulis nga makasala, proceeding, grabing pang proseso, pero ordinaryong civilian, automatic pusas, o nya, og mo-aksyon resist, resistance, lain na po nga kaso, nya mo sulti ka, lain na po nga kaso. Nga na. So sa Bible, naghatag og balaod ang Diyos ngadto sa mga Israelita to protect them. Nganong giingnan man silang ayaw mo pagminyo og dili pareho ninyo. Arong proteksyonan sila. Giingnan na po sila ayaw mo kaon-ani kay arong healthy sila. Giingnan na po sila nga og inyong mga balay ingon ani naani og guban ng balaya paghimo lang maglain. Because si Lord nagpakabana, nagprotect sa iyang katawan. Dayon mo ingon ra din ta, wala na may paki ang church nato. Siya wala paki, di na lang mga lidere kay wala na may mga paki. Ang gitudlo mga igsoon, mauna siya ang manalipod sa ato. Kung ato lang yun ang sabton, no ato nang maikinabuhi. And sometimes maipit ba yapod may, kabalo mo, kapila na ning kabalik-balik na mo, hangtod na lang ning mga matay may. Pag naami badlungon, mugamit dayog lain. Kanaman lagi si kuan manggani na sa worship team. Wa man lagi na badlungang pastor. Wala lagi badlunga. Pangutan ako no. Sulti daw. Oy, wala ka sulti yung pastor. Wala ka badlunga. Pangutan na. Siging kuan ba? Sige na lang nag-ingana. Balik-balik. So, na-joy protection. Nagatag si Lord na itong protection. Kung wala ka nakabaloon sa protection ni Lord nimo, di ka kabantay. Di gyud ka kabantay. Kanang wala kay espada, wa po kay taming. Onya, gitikbas ka, nakabantay tod ka, putol gihapon imong kamot. Nga ka, nagang. Na ay proteksyon nga gihatag si Lord nato ang balaod. Usa sa mga balaod nga gihatag ni Lord naa sa Deuteronomy 13 verses 1 to 5. Deuteronomy chapter 13 verses 1 to 5, kung may usa ka propeta og tighubad og mga damgo nga moanha kaninyo unya magsangyaw bahin sa usa ka milagro or kahibulungang butang og matinuod ang milagro og kay bulungang butang nga iyang mabalita gibalita og kun moingon siya mangagto kita sa laing Dios og mag-alagad kita kanila bisag wala ninyo kini hiilhe, verse 3, ayaw siya tagda, kay ang Ginoo nga inyong Dios nagsulay lamang kaninyo, aron masuta niya, kung nahigugma bagayod kamo kaniya, sa bugos dinyong kasing-kasing, o kalag. Imagine ha, naka-perform, nag-miracle, o niya, musulti nimo. Ingnon pagyog ka, grabe ang Ginoo, lami, kay puro Ginoo. Milagroso God, sunod ka. Pero wala ka kabalong, gitistingan, raday ka. Wala ka kay balong, gisuwayan, raday ka. Amen? Now, napay sa verse 6 niingon siya, verse 4, alagari ang Ginoo nga inyong Dios og kahadloki siya. Tumana ang iyang mga sugo og patalanghugi siya. Simbaha siya og ayaw pagbulag kaniya. Maura gyud ni ang pinaka secured. Giingnan kang ayaw bulag sa Dios. Amen? Kanang moingon kang ayaw kog biyae pa. Nya imong papa nas yung balay unya ikaw laag. Ayaw kog biyae. Ayaw na palagi mo?
Ayaw kog biyae, yung mong mama naras yung balay. Yung ikaw nilakaw. Napa mo, ana? Unya, ang mga matay na sila, isulod na ditong kabaong, nga nang gibiyaan man ko nimo. So, ikaw, rin ang sigpamiya, no? Ingon ang verse 5, apan, patya ang maong propeta og tighubad sa mga damgo, kay ang gisulti niya supak sa Ginoo nga inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto og nagluwas kaninyo gikan sa kaulipnan. Ang maong propeta o tinghubad sa mga damgo, buot mo pahisalaag kaninyo aron mahimulag kamo sa kabubuton sa Ginoo nga inyong Dios. Kinahanglan nga puuhon ninyo ang maong daotang mga buhat. So bisan pag nag-perform sila miracle, ingon si Lord, bunga, bantayin ning bunga ani. Amen? Kita nga ginikanan, kami nga mga pastor, daghanan na mag kompetensya, oy. Kay gatudlo mi, pero inyong anak, inyo ron pong ibabad sa cellphone, tagpila ka oras. Yabay naghanang gatudlo sa cellphone, tudloan sila unsaon ni mga kaulag, unsaon ni mga maghinalukay ning puro laki, maghinagkanay puro baye. So unsaon man namo? No? So ang among mabuhat, bugatan gyud namo og ayos sa mga pagwali ug sa mga pagtudlo unya ampo gyud mig ayos Ginoo. Malimot na lang mis mga ngalan, Lord, katong isimba ganihang pink og suot Ginoo. Tung diri galingkod dapit Lord. Bantaye gyud to siya Ginoo ha kay cellphone ra to atong gawali ko. Ana na. Unya kapuyo na kagampo Lord, ug maarta istorya ko usab Lord ha, tulog sa ko. No? Nya usahay mga igsoon magkunaon na tag lisod man mag-engineer, lisod kaayo mag-architect, magpastor na lang. Pangutan-an ang mga estudyante, kumusta sila dito? Unang simana, murag, kaulion na sila, kapuya man niya, dugay katulog, aron naghanag basahon, memorization, sayog buntag, mata, kay mag-morning devotion, and then, nyamang lakaw pa na sila, Huwebes, kay mag-evangelism, mag-jam, daghan sila buhaton. Kasabaan pag yun, kay dili ilang schedule nga mao'y magluto. Sige, inyong schedule may magluto, wa nagluto, kay natulog. Unya, ang nakanindot ana ron, kay may uban nga di mo apel, og morning devotion kay kapoy pa kayo, so di mo mata. Ang problema, kay di man sila kapamahaw tanan kung dunay usang di mo apel. So, ingon na ana, mga igsoon. Nya na lang, magpastor na lang. Na lang. O pag-ibalon, asas Philip. Asam to si Philip? Kabulan na si Philip. O gikas pagsugod og klase, o pa siya allowance. Ingon siya, pastor, dukoy allowance. Na, padayon sa tanong, karong di ta malangay. So, dili gyud pwede nga bisan pag nag-perform sila nagbanhaw pa nigpatay. Ayaw gyud magsunod. Ayaw gyud magpasagad. Mao na nga makabantay gyud ka kung tigbasa kas pulong sa Ginoo. Pero di ka tigbasa sa pulong sa Ginoo, majikan ra kag nawala ang baso, sunod na ka, grabe gamahana ni. Sunod na dayon ka. Ingnon ra ka bay, itangkil ning ngipon sa ilaga bay. Di nakadutlag bala, sunod na dayon ka. Nya daw na musulti nimo kabayag mga engkanto, diwata, minara po dayon ka. Kaya wag yung kataway. Nga na, daling pasalaagon ba? Now, ato ta sa 1 Kings chapter 13. 1 Kings chapter 13. Mag-Bible reading lang ko ani aron madali ta mga igsoon. 1 Kings chapter 13 verses 1 to 10. 1 Kings chapter 13 verses 1 to 10. Ningon diha, may usa ka propeta nga gikan sa Juda o gisugo siya sa Ginoo sa pag-adto sa Bethel. Sa pag-abot niya didto si Jeroboam diha tapad sa halaran aron pagsunog sa insenso. Halaran ni sa Diyos ni Jeroboam. Sa verse 2,
og gitunglo sa maong propeta ang halaran. Sumala sa sugo sa Ginoo, siya miingon, "Oh, halaran, nag-ingon ang Ginoo, may anak nga lalaki nga matawo sa panimalay ni David. Ang ngalan niya mao si Josias, pamatyo niya og ihalad ang mga pare nga nag-alagad sa mga Diyos-Diyos og naghalad dinhi kanimo. Sunogon usab niya diha kanimo ang mga bukog sa mga tawo. Og midugang ang propeta sa pagsulti kining halarana, lumpagon og magkatag ang abo niini. Og masayod ka nga ang Ginoo misulti pinaagi kanako." Kini nga propeta, batan-on nga propeta ni. Iyang gibadlong si Jeroboam. Sa Northern Kingdom siya, munang gi-address nga prophet siya gikan sa Juda. Kay ang Juda, Southern Kingdom, lahi na ang gingharian. Lahi nga gingharian, nabuak naman eh. So niadto siya sa Northern Kingdom. Iyang gibadlong didto mga igsoon si Jeroboam nga naghalad ngadto sa Diyos. Og iyang giingnan kining halarana mabungkag ni ang abo ani magkatag. Sa verse 4 ingon sa pagkabati ni Jeroboam niini ni Jeroboam sa gisulti sa propeta batok sa halaran dito sa Bethel, gituyod niya ang iyang kamot og miingon siya, "Dakpa kining tawhana." Ang iyang kamot nga iyang gibakyaw batok sa propeta mitikig og dili na makongkong. Instant nga karma, consequence. Instant nga silot. Gibadlong siya nga dili na magsimbag Diyos, nasuko. Mura ka na simong tapad ba? Nabadlongan, nasuko. Maigo sa wali, masuko. So niingon siya, "Dakpa na, pahiluma na." Nigahi ang iyang kamot, og di na makongkong. So, ingon na po siya sa verse 6, og miingon ang hari ngadto sa propeta, "Pagampo sa Ginoo nga imong Dios aron-aron niya ang akong kamot." Ingani man ta? Nganong hilabtan man ko? Pag naigo nas latos, "Ay, ampo ko, pastor, ampo." Amen? Kamong ginikanan, makarelate unta mo kaayo nako ani. Kay kamo man ang moingon, ayaw naglakaw kay gikapoy ka kay kulang kag tulog. Mudula na po kag basketball. Ayaw lakaw. Mulakaw gyud kadali ra manggod, na 5 kadula ra. Nya pagbalik, hiluta ko, di ba? Katawas Gerson lagi. Di ba ingon ana man? Pagbadlungan masuko. Yung kining pagbadlong, paghatag og balaod, protection man ni nato. Ayan na siya, nganong ilis-ilisan man ni mo ng ligid ng motor na nga. Ligon man na. Dako nga ligid. Sa uso. Ang nindot god. Kamo kay inyo maming i-appeal sa 1960s nga 90s man may natawo. Pagabot na dito, pa-rescue. Ano man, na-flat. Iba na yung ma-flat nga. Naunsa man tawo, no? So ningon na po siya, iampo. Pagampo sa imong Dios, nga ayuhon niya ang akong kamot. Og ang propeta nag-ampo sa Ginoo, og naayo ang kamot sa hari. Verse 7, unya miingon ang hari sa propeta. Paminaw ha? "Kuyog ka nako sa balay, sa palasyo, kaon o gantihan ko ikaw." Ala no? Bayran niya ang milagro. Bayran niya. Pero unsay tubag sa prophet, ningon siya, verse 8. Ang verse 8? Ngayon ang verse 8, ang propeta mitubag sa hari, "Bisag ihatag mo pa kanako ang katunga sa imong bahandi. Dili ako mukuyog kanimo o dili ako mukaon o muinom sa tubig nining dapita. Giingnan ako sa Ginoo, ayaw pagkaon og pag-inom og pag-agi sa dalan nga giagian mo, paingon ngani. Busa miagi siya sa laing dalan." Firm kayo siya, no? Aran ninduta ba na iyang yung gibarugan ang iyahang pagkaalagad sa Ginoo. Sa iyo nan kag ningon siya, "Bisag ihatag mo pa nako ang Visayas ug Mindanao, di gyud ko sunod nimo. Katunga sa imong gingarian. Di gyud ko." Ngano man? May sinabi na sa akin ang Panginoon. Di ba? Nay musulay pasalaag nimo, nay musulay mislead, nay musulay giya nimo sa sayop nga paagi.
Inom ra ko gamay, pastor. Gamay ra gud, pastor. Di lagi gyud ka. Nga naman na kay tingog. Nga nadungog, giing na, nakagisultian na ka. Kabalo ka? Kung badlungon ka, di ka maminaw, kining balatian, sigurado maminaw gyud ka. Amen? Nakabalo mo, tanan akong giagian, maupoy gidangpan ako. Pastor, tambagi, rago na siya, pastor. Kadi maminaw na mo. Ikaw, maminaw na nimo kay mo yung among giagian. Imong giagian. So ako siyang giingnan, Doy, mao ni imong buhaton. Kada adlaw, usa ka oras pasingot. Kay og dele na. O niya ayaw, nagyud intawo ng mga lamion. Ay mo, palabig ka, sweet-sweet da, kay pa-diabetes na. Na? Ayaw na gina mga tamison kaayo, ayaw gyud. Ay gani, maminaw na pud ba? Maminaw ba? Sige, pastor. Kaya kamo dihang kalmar mo. Na mapoy uban mo yung di ko magpa-check kay mahadlo ko sa resulta. Huy, ipatan aura pod. Kaya ba sige mong sugar nilapaw na nimo. No? So, ingon siya, di gyud ko. Bisag katunga pa si mong gingarian. Nga naman, giingnan ako sa Ginoo. Unsay giingos Ginoo? Ayag hunong, ayag inom, ayag kaon, o ayag balik. Upat ka buok, di ba? For so was it charged me by the word of the Lord, by the word of the Lord. Si Lord mismo nagsulti saying, eat no bread, nor drink water, nor turn again by the same way that thou came. Ayaw na. Ayaw balik. So, wala gyud kapugos niya ang hari. But remember, dito tas Deuteronomy 13 kaganina. Unsa to? Baka kong propeta. Padayon na basa, verse 11. Verse 11 ha, wala siya madani sa hari. Verse 11. May nagpuyo dito sa Bethel nga usa ka tigulang nga propeta. Gisuginlan siya sa iyang mga anak nga lalaki, mahitungod sa nahimo sa propeta sa Juda dito sa Bethel, o gisugilon usab nila ang gisulti sa propeta ngadto sa kangharing Jeroboam, og miingon kanila ang ilang amahan, diin man siya agi, o gitug-anan siya nila, diin agi ang propeta nga taga Juda. Giingnan niya ang iyang mga anak, monturahi ang asno. Busa gimonturahan nila ang asno og misakay siya niini. Gigukod niya ang propeta nga taga Juda og nakaplagan niya nga naglingkod ilalom sa kahoyng tugas. Ni pahulay. Pahulay gani kas pagpangalagad sa Ginoo, kaapsan gyud kas imong kagahapon na. Pahulay siya, naapsan. Giingnan niya ang propeta, pareho silang propeta, tigulang ning usa nga taga diha. Apan kining batan-on nga gisugo sa Ginoo taga Juda. Ikaw ba ang propeta nga taga Juda? Ang tawo mitubag ako. Og sa verse 15 ingon, miingon siya sa propeta nga taga Juda, kuyog kanako sa balay og kaon. Wala, pareho naman ming Kristohanon, pastor. Pareho naman sila. Pareho naman ng alagad sa Ginoo. Okay na ba? Pastor, okay na ba siya? Kay Kristohano naman siya? Ilhalagig ayo. Ilailahag ayo. Unsa may gisultis Ginoo nimo, kana na bagyod siya? Amen? Na may uban nga kabalo mo nga nasakitan og ayo? Kay pastor kanang gipray man ako siya. Gipray lagi nimo. Nya karon kay iya man dayong gastuhan siya iga pa eskwela. Pag-abot sa panahon, nakauman gog eskwela. Dahil nakatrabaho na, nagbulag man sila. May pa imong gitigom to imong gigasto. Amen? Timan ine. Ang pinaka-delikadong desisyon sa tao kanang pagpili og partners kinabuhi. Mao nay pinaka-delikado. Kay ngano ganito niingon nga kung masayop gani kag pili, tibuok kinabuhi nimo miserable na hangtod sa imong kamatayon. Sama nimo pag-enjoy nga di mo ginamao. So enjoy, lahot tayo na lang. Lahot tayo na lang till death do us part. Ngana na lang ka. Kay na ay gusok
si Adan nganganlag iba. It means nga kung ibalik na tong gusok, kay gikan mo to ni Adan, fit, tama. Mangita man ka gusok sa elepante day. Didigyon mo makasinabot, kini man to haom. Tingala kang puro man may pamapahitas on, puro po may musinggit. Magdungan po. Amen? Nya walay paminaway ba? Puro mo na as kwarto. Nya gakanta siya, I did it my way. Ikaw po, nagkanta po kag, bakit nga ba ang puso? Kisa mo di magpaminaway. Bakit nga ba ang puso? Okay, padayon sa ta. So ningon siya kuyog kanako. So ang iyang balibad, paminaw, ang balibad niining batan-on nga propeta, parehos iyang gibalibad sa hari. Verse 16, tanawa, apan ang propeta nga taga Juda mingon, dili ako mukuyog kanimo o mukaon o muinom o dinhi niining dapita. Kay giingnan ako sa Ginoo, gididan ako sa Ginoo sa pagkaon, sa pag-inom, sa pag-agi sa dalan nga akong giagian. Paingon nganhi. Dinhi na ang Deuteronomy 13, gisgutan, limbungang propeta. Tanawa, verse 18? Tanawa, verse 18. Na, ingon ang verse 18. Ang propeta nga taga Betel, katong tigulang, mitubag, ako usab, usa ka propeta. Okay ra lagi na, ako mapod, pastor, mapod ko. May problema na, mista ta. Uban taros dawis, pista ron. May problema na, okay ra mo na. Kisam na inyong pastor. Kana siya, kuan mo na sila. Unsay relihiyon na. Bahala na lang yun. Ingna na lang yun kung old folks ninyo. Ingna na lang yun yung pastor. Kaya nga pastor, out of kuan na gini siya. Kanang, say tawag na, wala na ni siya sa kapanahunan. Balaan na gini siya. Bahala na lang ing ana. Ingon siya, propeta sab ko, ang taga Betel, utubag, ako usab propeta. May usa ka anghel nga gisugo sa Ginoo sa pagsulti kanako nga pakuyugon ka kanako aron ka makakaon og makainom. Apan namakak di ay ang tigulang nga propeta. Anghel kunoy gisugo. Kung propeta ka, take note, ang Dios makigsulti nimo diretso di sa manugog anghel kay prophet ka. Gawa siguro normal na kang alagas Ginoong dunay misyon sama kang Abraham, padadaan gyud kang anghel. Nga mo'y musulti nimo. Pero kung prophet ka, God will speak to you directly. Wag yun siya kabantay. May anghel nga giingna sa Ginoo nako. Di ba? Kay niingon manggod to si Veronica nako nga gisugo kuno siya ng pastor nga. Hala. Asa naman imong paminawon ana? Si pastor mismong diretso misulti nimo or katong taong niingon gisugo si kuan nako nga paingnan ka. Naminaw pa bata? Amen? Verse 19, busa, miuban kaniya ang propeta nga taga Juda og mikaon dito sa iyang balay ug samtang nangaon sila ang Ginoo misulti sa propeta nga taga Betel og gisultian niya ang propeta nga taga Juda. Mao kini ang giingon sa Ginoo tungod kay gisupak mo man ang akong pulong og wala mo tumana ang akong sugo og mibalik ka man og mikaon hinuon. Mamatay ka og ang imong lawas dili ikalubong sa lubnganan sa imong banay. It means silutan siya mamatay siya og adto ra gyud siya mamatay. Asa siya mamatay? Dito sa Northern Kingdom, di siya mabalik sa Juda. Sa verse 23, og human sila makakaon og makainom, gimunturahan sa tigulang nga propeta ang asno alang sa propeta nga taga Juda og milakaw siya. Og samtang nagpanaw siya, misugat kaniya ang usa ka leon og gipatay siya. Og ang iyang lawas nagbuyod. Naghigda siya sa dalan og ang asno nagbarog tupad niini ingon man ang leon. Tanawar ko ni? How come nga ang asno wa hilabtis leon? Ang gasakay ra gyud. Mo ni hukom sa Ginoo. Naminaw pa bata mga igsoon? Ni ang pabata? Mo ni ang dako kayong problema.
Sa diha nga dunay mauni ang gustos Ginoong may tabo sa imong kinabuhi. Pero ikaw naapo kay imong gustong may tabo sa imong kinabuhi. Sa unahan magka problema lagi ka. Sumunang giingnan diha nga pagbantay gyud. Kita tanan mo yon pagbantay. Atong Osbon pagbantay. Dili mabinantayon. Amen? Now, napailain. Kabalo mo mga igsoon, ingon akong asawa nga, musalig na lagi kag drive na ako aning sakyanan. Because I know, nga ang babaye mag-cut-on, bisag bago pa nang na-cut-on, mas kasaligan pa na kaysa lalaki. Kami, pag mo palit mig si kanan nga motor, mangutan na mig, kinsay tag-iyaan first owner, pag mo yung baye, palit mi ditso. Pag may yung laki, kaya mga laki, Osbon, Gobon, ayon, pakusgan og taman, ibangga-bangga, ala. Ang bae, careful kaayo. Bisag unsa pa ka master mo drive ng lalaki, di nagyo kumusali kung laki ang driver. So siya na. Mubita nag-ampo mi sa Ginoo nga Lord, imong kabubuton Ginoo, makakuha po mi anang motor nga kanang naang murag scooter? Kanang automatic ka, kanang komportable kay ang bata nga ihatod mo sa eskwelahan na tubangan. Kay og magsige pog sakyanan murag arang dakuha po tag kuan na. Nya kay tuwa naman kusbuol. Nya ang bata kay kinahanglan mang hatdan og pagkaon or sana. Ingon siya, nakamaon na gyud ko. May ba kay ni salig ra po ka? Lami kayo. Nga naman careful kay na sila. Kung imong tan-awo na iphon nimo pila ning nga disgrasya nga mga driver, mga babae, pila ning mga lalaki, mas dagan ning lalaki. Nga naman, komportable man yung mga lalaki, kamao mo balance-balance sa nana. Unya og naay kasuksukan gamay mulusot man gyud ang mga lalaki. Muna kasagaran na disgrasya, kasagaran po mga palahubog, mga lalaki. Muna mga disgrasya. Pero kini mga babae, bisag layo pa kayo dugay mo labang, huwat diha sa lapas, crossing sa lapas, huwaton pa niya itong tos ubuhan makalabang, usa siya mo. Grabe ni mga babae, mga igsuon. Amping kay na sila, hala. Yung pagdali na ba, lusot na ba, kay late na ta. Nya pa ka kinapay, gadulong, unapay, gadulong, layo pa kayo na. Una pa, oh. Hulaton yun na niyang kurpyo na, wanay kabiyahe, usa mo labang. Grabe ni mga driver, nga mga babae, mga igsuon. Amping yun na kaya na sila. Naapa mo? Kung mga lalaki, munang kasagaras mga babae, no? Naamagaling mga aksidente, gamay ragig kay gas-gas ang motor, nya sila po, gagmay rag mga pangos. Pero mga lalaki, nangaukab ni mga ulo, ang sakyanan po di na magamit. Ano? Yung mga ligid na nga telescopic, nga bawog, ang mga ligid na nga utso. Yo, dako kayo gasto pagpaayo sa sakyanan, sa motor. Dako po kayo gasto pagpatambal sa ospital. Inga na bitaw. Muna ngayon siya, gano'ng salig ka na akong drive. Amos mo salig ko nimo kaysa na ako. Kaya kung ako lang, komportable mo kayo. Master na ako, master. Bang! Master yun. So napatay siya, ano man nailad. Nalimbungan. Nya kanang nasimutapad ingna kung aron di ka malimbungan pagbantay. Nakabalo ka? Kadaghan natang nalimbungan. Kanunay pagyud gihapon tang malimbungan. Unsay problema? Kay bright ka or kulang ka kaalam? Dili. Ang problema nimo, di ka magbantay. Ingnon ra gani ka, ambi ng imong 2,000, sunod semana 5,000 na. Invest na dayon ka. Hago-hago ng pila-pila atong barracks. Ako nawadaan po kukuan. Ayaw na. Ay nagpila dito. Na si Lord, Lord, salamat kayo ani nga pagbadlong Ginoo. Asa na pong investment ron? Asa. Mangita preglaing problema. Kay dili magbantay. Amen? Kami mga lalaki, bisang mga pastor, gatuo mag-excuse pod me?
Kamu ra ba ang iyong una-una? Dapat pastor ka di ka maluya ha? Ayaw yung kaluya. Bantay yung ka. Kundi sad mi magbantay, delikado pud mi. Muna na yung sakay ko pastor. Akong bag, ako yung balhin sa likod. Okay, day. Di ba? Kay, ini magsakay mo na niya. Mga anak na siya, pastor. Pastor. Unsa ko na, day? Palayo ng mga ingana. Magbutang kag bag. And wala na sad ko kanang mayog napay inog hatod. Daghan kog suguon kamoy pangatod. Rachel babae man ni Rachel ikaw hatod ana Rachel. Pagbantay. Nya dito ni hunong na traffic man ito pula na ang siga. Di hunong ka nang lakaw ning mga kababayin-an labang aning City Square panong Bikyo. Unya ilang suot kay pangbanyo. Agoy pang CR og suot. Diari na lang kas number pagtanaw. Oy, hapit na. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaya kung mo tanaw kanila, makadrawing mo, kahuna-una, paghimaya sa Ginoo. So, pagbantay. Amen? Adto tas chat. Text pa man tong sa una, karon chat. Na mga musta. Kay dili biya kayo gwapo ra po ninyong pastor. Bisan og bisan palagi og itsuraan gyud ka kayo na gyud gyapon mo ko animo. Nay mangumusta pastor ingon ana. De kuan ka nga pero ayaw di na ka motubay nga kanang makomportable na siya nimo delikado na. Nga tanan na niyang issues kinabuhi yan ang isulti nimo nya. May siya, pastor, may buntag. Pagka nadugay, pas, may buntag. Sunod, may buntag. Laka, may buntag. Delikado na. Niya, pastor, nikaon na ka. Nya, sunod, anak. Tor, nikaon na ka, tor. Sunod, anak. Nikaon na ka. Ala. Nakin yung mga asawa, mga pulis mo na. Di man na mo sugot o di yun bambasa na. Sultian gyud mo na ako, di gyud ko magabasa-basag mga I know my wife. Di gyud ko kayo mabasa na unsa na mga chat, mga GC, mga wa gyud ko nahibaw-an because I believe manlinawon po ko wa ko nahibaw-an. Amen? Kanang gidaot ko nya wa ko kabalo di malinawon ko plus ang gadaot na ako amigo mi nyang nakahibaw ko. Di na problema na ko naguol na ko nyang naa siya ni arang nawunga. Maupo na'y gahom kung wa ka nasayod. And that is why dapat makasabot yun tayo, magmabinan tayon ta sa pagkaon. Kabalo na kang high blood ka, suyupon gini mo tambok. Humba yun kanunay. Nya mas ma-high blood pag yung kagway sudang humba. Arang bantay. Pagbantay. Nakabalo ka, ang yawa makasalisi, murag kuto ba? Nako i-share ninyo mga igsoon. Bisan sa atong mga anak, magbantay ta. Kaya na yung mga panahon nga masuko tas atong mga anak nga walay rason. Example sa naitabo kagabi, na akong wife, lingaw ko yung nga naghuna-una ako, grabe kaalam. Kaya kini nga mga anak na siya bond paper, nga usa ka buok. Gasigi siya pangayog ballpen or color something, nga mag-drawing siya, magsuwat ba siya, and then na siya ballpen. Karon kasuwat-suwat siya. Gibutang niya yung palad, ang yung kamot sa bond paper. Niya gidrawingan niya kamot. Karon kay nagkurog-kurog man, naghugaw-hugaw man, di man maayong pagkapurma ang kamot. Niya kay bata kayo. Kana ba Zania? Kailan mo Zania? Gidala niya ang bond paper, gidala sa CR o gihugasan. Nya kay ang mami wa man kahibaw. Di gikasapan ni ikaw tanawan na basa na unsa na. Nya kay siya gihulat niyang mahuman ang iyang mami og kasuko. Nagkuha siya habol unya nitago siya sa habol. Deningon siya, "Mami, dili na ko ganahan nimo kay sige ra ko nimong sukan." Diningon ko siyang mami, nakarealize ko ba, mao manggod nga iyang iyadong sa CR kay nasayop siya, iyang hugasan.
Grabe siya kaalam, no? Di ako siyang giinan, mami, pauliidjod ang bata, pauliidjod ang bata. Di, yang gidool, nga naman tong imong giugasan. Kay, nag-draw man god ko sa akong hands, nga ang kurog-kurog man, nga, dili ko no maayong pagka-drawing, mo nang iyang hugasan, kay mag-draw siya kusog. Di ba cute? Kanang mga bagong Kristohanon, makasabot pa ko anak, magingana pa. Pero kung dugay nakas Ginoo niya, makingana ka, latiguhon yung kanako. Amen? Natural na mga bago pa rin Ginoo nga, magpakapakyas-pakyas ba kay bata pa. Pero kanang dugay nakapangalagas Ginoo niya, pinakinabadlungan kay ka, latiguhon yung ka. Amen? Kabantay ka mga igsoon, bisag wa kabalo si pastor, pero nana si mong una-una, kung sayop imong gibuhat, maingon na din ka, ako'y sulod sa wali ron ni pastor. Ako, yung topic ron. Di, tinuod yun na. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Ginoo, tanan yun, wag kalikay, pati nagwali. Ingon ko ni Pastor Ray, ikaw pastor, human ni mong wali, pamatian na imong wali, inig human. Before ka matulog, Sunday evening, paminawa mong wali. Ano makabalo ka kung sa imong kay mausap na akong gibuhat. Imagine mga igsoon ka wali ko dire niya hunat kay ko wali niya, wag ko na bless. Amen. Pag paminaw na akong kusog, wala nindutas pulong sa Ginoo. Na bless kayo ko. Di ba ka ma-bless? Gano man. Ang uban amen, ang uban guko. Ang uban pa kanang ikaw na lang maminaw mga igsoon. Panalanginan kag-ayo. Naminaw pa ta? So dapat mapinantayon sabda. Sa atong mga anak, magbantay ta. Nga naman kang ingana, wata kabalong kita dahil nakaingon, nga nung ingana siya. Nga no, kung siyang suko kaayo, madili nga sukano ng puka. Nga no, kung siyang init og ulo, kaya man ka nagbantay sa imong pagkuhan niya, initon mo kag ulo. Magbantay ta. Bantayan na to. Yan ay gitawag og response. Asa man na? Response, react. Response. Accordingly. Di kay patakar kag react, wa ka kabalog, unsay problema na. So ayaw gyud kag pasagad mga igsoon. And that is why ang atong Ginoo ningon siya, ang kahoy maila pinaagi sa bunga. Bisan si Apostol Pablo, Galatians chapter 1 verse 6 to 9. Galatians chapter 1 verse 6 to 9 ingon. Muni ang panambago ni Apostol Pablo mga igsoon ngadto sa mga taga Galacia. Ningon diha, nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo. Og midawat kamo sa laing maayong balita. Verse 7. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo nga nagsamok kaninyo og nagtinguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan og kami o anghel o usa ka anghel nga gikan sa langit magwali kaninyo og lahing og laing maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Verse 9. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo maayong balita, nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo unta siya. Napabata? Naminaw pa bata mga igsoon? And that is why importante kayo nga makasabot gyud ta. Kay wala ko kabalo og unsay paagi sa ubang kasimbahanan. Giunsa nila pagpatubo ang simbahan. Giunsa nila pag-raise ang katawhan. Kung dili ta mabinantayon, mo nang moingon tag didto man lagi sa ilang kuan, okay ra man, ngano man kita. Ingana bitaw? Ingana man bitaw ang may tabo mga igsoon. Mo nang ang pinaka kuan gyud nato is magbantay gyud ta sa atong kaugalingon. Bantayay gyud na. Unya pila katong mga direng, pila may inyong sweldo atong inyong nay mga tag-as kay sweldo dire kay ang ilang trabaho mamantay sa ubang tawo. Pila man yung sweldo? Panglibre mo unya, Jollibee. O wa man day mo sweldo diha, ang anong mo man inyong buhat? Atong bantayan karon atong kaugalingon.
Amen. Aron nga makadasig tas uban kay kung wa ta gabantay sa tong kaugalingon, mamadlong tas uban, ingnon po ka nga, ikaw gani. Ikaw man gani. Nasabtan na to mga igsoon, daghan sa mga alagad sa Ginoo, sama sa propeta gikan sa Juda, wala makaabot sa kadaugan. Nganuman, wala nagmabinantayon. Dali ra kayong iladon, dali kayong limbungan. Ikaw ug ako di ka mailad. Bisan pag mangbanhaw na silag patay, bisan pag magpakanaog silag kilat, bisan pag ilang pabalikon ang ulan pasaka. Di ka malimbungan kung nagbasa kag Biblia. Because ang usa ka paagi nga magbantay na sayod ka sa balaod, na sayod ka sa pulong sa Dios, nagmainampuon ka. Kabalo kang mo balanse, kabalo kang mo. Amen? Now, tanawa kung sa naitabo na sa atong nasod, wala ganita na sayod. Pero arang paita kayo sa kahimtang sa atong nasod mga igsoon. Arang gubuta kayo. Someday, magsimba ta, kita na po'y labayog tergas. Kita na po'y siradan. Lisod kayo mga igsoon. Mauna nga, padayon na gyud ta nga magmabinantayon sa kanunay. Andam gyud ta. Sa pagkatinuod lang, ang pinakaangayan natong pangandaman, dili na unsay ato isuot ugma. Ang pangandaman nato og ayo, kung mga matay na tarong adlaw or ugma sunod adlaw, kanang sigurado tang langit ta. Pastor, na worry ko kay nakoy balatian. Ayaw kagool. Nay mga walay balatian na unag ka langit. Nalangit pod. Ayaw kagool ana. Amen? Ang akong mother-in-law sa gihapon naa siya sa proseso karon. Pero ako na siyang gipasalamatan sa Ginoo nga padayon gyapon ang extension sa iyang kinabuhi. Unya padayon pa siyang makapamalandong sa mga buhat, sa kaayos Ginoo, sa mga nanglabay nga mga panahon, o padayon pa siyang makiglakaw, magampo, magsimbas Ginoo bisan sa iyang kahimtang. Amen? Bantay kita. Magbabinantayon ta. Sometimes, careful ta o amping ta pag niata sa sulod sa church. Pero inya, inigpanggawa, so ay siguro inigabot niya sa inyo, gasyagit na po ka. Way siguro, pag uli ni mo gamotor ka, gi-overtikan ka, graunan, tawanan ba? Di ba? Amen? Bantay ka, og ang pinakapaagi, og number 1 gayod nga paagi, aron mahimo kang mabinantayon. So sihag ayo ang pulong sa Ginoo. Basahag yun ni ayog sitol nga okay na ko, nahibaw na ko, naluwas na ko, og ayog sitol diha. Dapat nahibaw gyud kaani. Nganong maglisod-lisod pa man ko sa akong kaugalingon. Nga mga eskwela pa ko. Pwede na kong musitol na. Magtuon na lang ani, magwala na lang kanunay, mga eskwela pa man ko. Para ba nako? Dili. Gusto ko, Lord, nga gamiton pa ko nimo. Kung dunay mga lig-on na, imo pag yung palig-onon o gaayo, gusto ko nga imo kong gamiton. Nakuha na to? Bantay gyud ka. Na kini mga tao nga prepared, bisag kinsay ilang ikaatubang, unsay ilang ikaatubang, unsang paagi sila mo atubang, dili sila mataranta o di sila mahadlok. Wala sila gikahadlokan sa kinabuhi. And that is why gina-consider na nako na tanan. What if kini moabot sa kinabuhi, moabot ni sa ministry, moabot ni sa church, moabot ni sa akong pamilya, moabot ni. Prepared na daan. Hugot na daan ang imong bakos. Imo nang gi-consider na daan. What if moabot ni? Naitambag si Job. Bisag unsay moabot sa tong kinabuhi, simbahon na to ang Dios. Amen. Ingon siya, buang-buang nga pagkababayi. Yang ginay asawa. Simbahon na ba dahil nato ang Ginoo kung nindot ang mahitabo. Dili ba po dahil siya Diyos nato kung naatas mga kagulanan. Usahay, luod ta. Kaya natas mga kagulanan, natas kasakitan. Pero sa tinuod lang, bisag unsay imong kahimtang, bisag di pa kaganahang mo simba, simbahang Ginoo kay siya ang mong Diyos. Nakuha na to? Kanang nasa imong tapad, kung di siya magbago, ikaw pagpadayon sa imong pagpakiglakaw o magkabago hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen? Timan-ig yun ni. Ang pinaka-importante nimong mahimo sa pagkakaron,
aron sa dili pa moabot ang magulanon, masubanon, or malinawon og malipayon nga ugma. Ang pinaka-importanting imong himuon karon, huna-hunaa sa makadaghan ang imong desisyon. Kay maunay usapod sa paagi nga nahimo kang mabinantayon. Let's close our eyes and pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat Lord sa imong mga pulong nga imong gihatag kanamo karon. Nangayo kami kanimo og panabang diin ang imong balang espiritu magadasig sa among mga kasing-kasing og maghatag og paghigugma nga mubasa, mutuon og musabot sa imong mga pulong Ginoo. Nagaampo kami o Dios nga dili lamang kami kutob sa pagpaminaw kundi sa tanan namong mga nahibaw-an og nakatunan amo ning ma-apply sa among pagkinabuhi. Pasaylua kaming tanan o Dios sa tanan namong mga kasaypanan og nagaampo kami nga mahimo kaming mabinantayon sa kanunay. Wala gyud mi nasayod Ginoo og unsay pwedeng mahitabo. But sa kanunay nagaampo kami nga mahimo kaming preparado sa kanunay og mabinantayon sa kanunay. Hunong na kami sa pagtan-aw sa uban, pagbantay sa uban. Hunong na kami sa mga buhat nga wala nimo kahimot-i. But sugdan namo og padayono namo ang buhat nga mabinantayon, ang mga pag-ampo, pagpasalamat, ang mga pagsimba, pagdayeg, ang pagbasa sa imong mga pulong. And we don't care unsay isulti sa ubang tao diri namo. Ang among pakabanaan, ang among pake, mao ang unsay imong gisulti diri kanamo. Father God, thank you Lord. Nga dili mi magkumpiyansa nga nakalabang nami sa pagsulay kay basin sa unahan malimbungan gyapon kami sama sa batanong propeta nga bisan ang hari wala makahaylo kaniya, wala makakabig kaniya, wala makalingla kaniya, apan nalingla siya sa pareho niya. Pwede nga kami, O Lord, dili madala, nga dili mahagbong sa kapakyasan ngadto sa mga taong wala nakailan nimo, pero pwedeng ang among kauban, ang among isig ka Kristohanon mo'y hinungdan nga mahagbong kami, malayo kami sa imong mga plano. Tabangi kaming magbabinantayon kami, maglahutay, magpadayon, magbarog sa among pagkaanak nimo Ginoo. Nga ang among pag-ila kanimo dili lang kutob sa ngabil. Nga ang among pagigugma, ang among pagsalig kanimo dili lamang sa ngabil. Tabangi kami Lord, nga dili kami kabsan o kadasig sa among pagsimba. Tabangi kami Ginoo nga dili kami kakabsan o kadasigon sa among pagalagad kanimo. Tanan nga naabot aning tinguga nga nagatubang og nagkalain-laing problema, tabangi Amahan, liguna o Dios panalipti dasiga pabaruga. Ang among mga kabataan di mi malipay, binlan namo silang mga katigayunan. Ang among kalipay nga kumuhawa na mis kalibutan. Ang among mga anak, ikaw ang among kabilin ngadto nila. Magtubo silang nagserbisyo nimo, nagsunod nimo, naigugma nimo. Ang among mga kanakan, mga batanon, di mi gusto nga among kalisod karon ilang masinatian. Himuha silang mabinantayon bisan sa pagpili unya sa ilang mga partner sa kinabuhi, O Lord. And we pray, Father God, for more generations nga mag-abot nga ikaw mao'y ilhon og simbahon. Tabangi, O Dios, ang among mga kabatanunan na mahimo silang mabinantayon bisan sa umaabot Ginoo nga mga desisyon sa ilang mga kinabuhi. And Father God, thank you Lord, bisan ani nga ministry. Ang mga pulong nga among nadungog medyo personal, medyo sakit kaayo Ginoo. Pansalamat Lord, nga di gyud nimo pabayaan nga kami Ginoo mahimo nga garbo sa among kaugalingon, nga magpatuyang na lang, nga wala na'y balaod sa dili pa namo masinatian Lord ang kasakitan sa pag-abot sa unahan. Karon palang daan among dawaton ang imong protection, ang imong benepisyo, ang tanang kaayuhan diha sa mga pulong nga among mabasa o among madungog gikan kanimo. Hallelujah. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Manindog ta mga igsoon. Sa among kinabuhi,
ug hangtod sa pagsalop ani o Dios, ikaw among simbahon ug pasinunggan. Salamat Lord nga masabtan nimo ayo ang seguridad. Masabtan namo og ayo ang seguridad nga gusto nimo sa among mga kinabuhi. I pray nga ang kada usa gayud magbaton og disiplina sa kaugalingon nga mubasa gayud ug magkat-on sa imong mga pulong. Father God, bisan kinsa dili makapasalaag kanamo kun kami o Dios nagpabilin diha kanimo og sa imong mga pulong. Karon nga kabutagon walay lain nga pasangilan namo sa tanang kaayuhan, panalangin o kadaugan, kalinaw nga nag-abot sa among pamilya, sa among kinabuhi. Kining tanan gikan nimo Amahan. Busa dili namo gihatag sa lain ang among pagsimba. Dili namo ihatag sa bato, sa hangin, sa kahoy, sa bulan, sa adlaw ang among pagsimba. Ang among pagsimba alang kanimo o Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dawata kini Amahan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. And all the people of God would say, Amen and Amen. Amen. Hallelujah.